believe that Jesus Christ is God and accept Him as your personal Savior, maluwas na ka directly, automatically, pinaagi sa imong pagpo, diretso na kaluwas 100%. Muna ilang disgutan o bakit ilang basihan. Tungod kay sa Roma 3:10, wala gayon taon matarong. Roma 3:10, wala gayon taon matarong. Tinuod ba nga wala gayon taong matarong? Apan igsoon, nasayon kita na dunay mga tao nga gipili sa Dios, sama ni Maria, sama ni Enoch, o sa umantang mga propeta. Katong mga gipili sa Ginoo ng taag, ila man tong gipakamatarong tungod sa grasya sa Dios. Naman nasa Roma 8:30, busa gitawag sa Dios kadtong iya ng gilain. Wala lamang niya paga sila, kundi gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. So doon na may mga tao na gipakamatarong sa Ginoo. Bisan kon niingon ang Biblia na walay taong matarong, pero dili makabuot sa Dios. Kung iyang ipakamatarong ang usa ka tawo, kaganahanan lang siya, dili ka makabuot. O kanin sa Roma 3:10, ang basihan sa itong mga igsoon ni ini o ilang sumpay na basihan na basahon sa Biblia, maraming nasa John 3:16. So naman yung sulat diri nga believe. So muli ang itong mabasa sa Bisaya, kay gihon magayod sa Dios ang kalibutan o tungod ni anak, gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga si bisan kinsa na mutuon. Kaniya, dili mawala, kung dili makabaton sa kinabuhi, walay katapusan. Kung sa English pa, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not be perished, but have eternal life. So, meron ng basihan, John 3:16, na kung nuntuo lang ka ni Jesus as your Lord and Savior, automatically 100% luwas na ka. Kung may babasa sa Biblia na believe and you'll not be perished. Pero naman nakabutang di ba ang mic? Sabi pa, dili siya directly na luwas na ka. O sa laing bahin, pwedeng yung nasa mga buhat 4:12 or Acts chapter 4 verse 12. O makinig ang babasa. Ang kaluwasan, makaplagan lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan, wala niya laing ngalan na maoy makaluwas ka nato. Pinaagi lang sa ngalan ni Kristo. Shepherd is 1 to 1,000 to 10,000, no? So ang iyahang mga under siyang parokya, ang ratio, ang isa ka pari, equivalent nga iyang gina-sheep is 10,000. So kulang yun kaayo ang ato ang mga shepherd o ato ang kaparian. So karon sa ikatulong nga topic, isa sa sacraments again of the Catholic Church. Kini siya nga sakramento is ginatawag nga the sacrament of sacraments. So kung naay hari sa mga hari, Lord sa mga lords, kani usab mo ang pinakasakramento sa tanang mga sakramento. Mao ni siya ang rason nganong naay pagabunyagan, mao ni siya ang rason nganong naay magpari, mao ni siya ang rason nganong naay kumpisal. So tanan nga mga sakramento naka-direct niini nga sakramento. O walay lain mao ang sacrament of the Holy Eucharist. So dako nga pangutana nganong mao kini ang pinakasentro sa tanang sakramento. Nganong magatapong kita every Sunday o dili lang kada Sunday, kundi matag adlaw alang sa pag-celebrate sa Santos na Misa o Santos na Eucharistia. So sa wala paglangan, ako ang pagatawgon ng ato ang Brother Carlyle John Jimenez alang sa topic nga Holy Eucharist. Ato siyang pagapagpakan maigsuon. Maayong hapon mga igsoon ni Kristo. So before ta mo start sa Eucharistia gyud, may istorya pa ta sa lawas gyud ni Kristo nga dili lang lawas niya nga pinagi sa Eucharistia.
Ang atong Ginoo wala magluwas kanato gikan sa layo. Miabot siya kanato uban sa dinod nga tawhanong lawas. Siya adunay unod ug bukog sama kanato. Siya nagutom, hikapoy, mihilak ug mihigugma. Kay kung wala siya lawas, wala pa siya nabutang sa krus. Adunay uban kini adto nga nangingon nga mura ra kuno siya tawo. Apan ang simbahan magbarog sa tinuod. Ang anak sa Dios nahimong tinuod nga tawo. Si Jesus mismo mingon, ang akong kalag kilabihan ka masulupon. Uguman siya pagkabanhaw, ipakita niyang lawas og mingon, ikapan ninyo og tanawa, kay ang Espiritu walay unod og bukog, sama sa ako nga naa kaninyo. Ang Apostol Juan misulti usab, ang nagpadayag nga si Jesucristo nahimong tawo, iya sa Dios. Ang atong Dios nahimong tawo sama kanato. Apan ang lawas ni Kristo, dili lang ang iyang lawas sa kalibutan. Kini usab mao ang iyang katawhan, ang simbahan. Si Jesus mao ang ulo ug ang tanan nga matuo kaniya mahimo nga bahin sa iyang mystical nga lawas. Ikan kaniya muagay ang grasya, kusog ug pag-ong kinabuhi. Ang ebanghelyo nagsulti ikan sa iyang kahingapan, itatanan nakadawat og grasya na nagasubay sa grasya. Ug si San Pablo mingon, si Kristo mao ang ulo sa simbahan, ug ang simbahan mao ang iyang lawas. Mao mga igsoon, dili ka na nang inusara. Diha kang Kristo aduna kay panimalay ug katuyuan. Ug hangtod karon, ihatag yapon ni Jesus ang iyang lawas diha sa balang Eucharistia. Sa katupusang pamihapon, mikuha siya og pan ug mingon, kini mao ang akong lawas. Kung mikuha siya og kupa og mingon, kini mao ang akong dugo. Wala siya mingon nga simbolo ra. Iya gayud kini nga mga pulong. Ang mga unang Kristiyano mituon niini, namatay para niini. Si San Pablo napasadyan ang mukhaon sa pan ug mainom sa kupa nga dili takos, nakasala batok sa lawas ug dugo sa Ginoo. Tinuyo kini nga pagpamatuod nga tinuod gayud nga lawas ug dugo ang atong dawaton. Busa, duol kang Hesus tinuod nga Dios, tinuod nga tawo, ug tinuod nga naa kanato karon. Duol sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Duol sa iyang lawas ug dugo sa Eucharistia. Duol sa iyang gugma na naghalad sa kinabuhi aron ikaw maluwas, mamaayo o mababag-o. Kaya nga anak sa tao, mayabot aron paglawas sa nawala. Mga igsoon, kini mao ang lawas ni Kristo. Buhi, tinuod, unang bulat kanimo karon. Maayong hapon. Daghang salamat, Brother Carlyle Jimenez. Ang ato ang speaker ni kaganina, usa siya ka English speaker. So, we acknowledge ang iyahang pagbarog diri using our Cebuano nga dialect. Thank you so much. Libot sa pagturo kay daghan kayo karon nga nagwalay dinis palibot sa merkado. Ang ilang tinguha dili lamang nga kita maluwas, di na pa ilang tinguha. Kaya matod pa sa usa ka preacher, sa usa ka pare, matod pa nila na usa ka pare nga nag-vlog yapon, usa ka vlogger na ang gibuhat nila dili mao ang kaluwasan. Kani nagwali-walis sa merkado, gawas katoliko. Matod pa sa usa ka pare nga nag-vlogger nga ang ilang tinguha dili mao ang kaluwasan, kundi ang ilang tinguha mao ang pagbira sa mga katoliko.
na maagpos ilang sakop aron makasakit sa 10%. Muna ang usa ka pari nagsulti niya na sakit kayo paminawon apan maunay kamatuoran. Maunay kamatuoran. Usa ang tema nga atong ipaambit karon nga kinanglan masayod ka. Maning tema nga atong ipaambit karon natungod sa kinsa day ang tinuod nga magwalo sa simbahan. Mama na. Kinsa day ang tinuod nga magwalo sa simbahan? Kinsa man day ang mga sinugo sa Ginoo? Pari ba? O usaba ka pastor, usaba ka ministro? Kay matod pa sa nasa mga vlog nila diya sa social media, naay usa ka mga vlogger gyapon dili katoliko, ilang mga atake matod pa nila nga dili pare ang gisugos Ginoo sa pagyalo. Nakita ko na sa social media sa naningkamot ko nga ako ning iwali kay aron matupad kay matod pa nila niya nga sa social media dili pare ang magwali o sinugos Ginoo nga magwali. Mana ilang giguan, mana dia gipos o giguan dia sa social media. Usa isip katoliko atong tubag ni. Tunod pa nga dili pare kay matod pa niya dili man pare ang magwali sa simbahan. Dili na sila maong sinugos Ginoo. Kinsa man niya matod pa nila usa ka pastor may magwali sa simbahan. Ano ilang gigawa niya? Tinood pa na. Kailan maning basahon? Episo 4, versikulo 11. Ano ilang basahon nila? Na dili lagi pare ang magwalo simbahan, kundi usa ka pastor. Muna akong nabasahan niya, natanaw niya sa social media niya. Usag, nganong na nadani ko nini nga atong ning ipambit, aron atong matubag. Matupad niyo, Episo 4:11. Ang mga gasa niya mao na ang uban iyang gihimong mga apostolis. Ang uban mga propeta, ang uban mga evangelista, ang uban mga pastor, o mga magtutudlo. Konklusyon din, matupad niya, naman lagi, Episo 4:11. Pastor ang ginoon dia wala man lagi pare. Mano ang iyang gikuan sa diya sa social media akong natanaw na mga kibalo kunuhay mga giatake ang simbahan katoliko. Muna ang ilang gikuan dili lagi pare pastor. Sunod iyang giingon na sayop gyapon ang katoliko kay matod pa nila na ang tinaod niya na sa simbahan kay pastor man kanya giingon dia kay pastor mag-ingon ang tinaod yun na naagid sa simbahan nga magdumala usag yun kaninyo kay naa sa Biblia gikutlo niya sa Biblia na matupad niyo iyang gikutlo ang unang Timoteo 3 versikulo 2. Sa giyon dia, ginahanglan dili pasaway ang pangulo sa simbahan. Ug usaray iyang asawa. O usaray asawa.